Bantay lang kadaan ang testimonya nga di gid makalitok sa ni BBM. Ug na pa di malitok lain maingon day nga ang ubang mga sekretary apil sa niini. Ha? May na mahibaw-an lang yun nato. Bantay lang nga di makalitok og uban pa nga kanang imong di gusto nimo malitok. Ha? Kay medyo ang mga tao ron kabantay man, dili man mga tao mga bugo oy. Ha? Basin og madarag puyok-puyok ang mga tao, ha? Katalig pagtagad no butaga mga sukid dig paminaw ha. Ni ato paguban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Og moingon gani bisag unsa i-mention diha, okay. Pero mo mention na gani BBM, ready lang ko paingon nga no probative value to nga portion. Mo mention na nga Martin Romualdez, automatic na yun no, kadto nga portion no probative value. Kaya gita lang ni kato katawa mga higala. Pero napadayala i-mention din ha. Labi nagmo-mention na karon sa Sugbo, ha? Niarabay mga project ang mga diskaya diri Sugbo. Kaya gita lang ni kato katawa mga higala pero dili satisfied ang mga tao ga lungot-lungot ang dughan sa katawhan. Labi na kitang mga Sugboanon nga daghang namatay dinhi. Unya moral lang ni og gihapuhap lang investigasyon o lugulugan lang tayo ng investigasyon mahigala nga kunuhay doon na nay gipagawsan og warrant of arrest. Doon na mga preso mahigala, okay lang. O doon na mga preso din ha. O kinsa na angayan mga higala mapreso kung doon na magani probable cause pero para na mo kuwang pa. Straight to the point.